Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga uripin Allah, discuss tayo mga tua katiru Allah sa suratul A'raf. Ayat ka 94. Katiru Allah, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yaddarra'un. Suratul A'raf ayat ka 94. Pagkumana niyan mga bangsa miya, mga urip ng Allah, pitiru Allah, dad na kapsugu yami ko ingat sa Nabi. Inon tabo na amay kudirang parati na siksa na mi ang auto mga tao ko ingat. Sa siksa meron na duwa. Pag meron na albaksa, marga na kakuyagan. Ikadua na abdarra, mga panyakit. Na anna hikmaw no Allah. Ay hikmaw no Allah na la'allahum yaddarra'u. Ang siran maka pangni ko Allah, ang siran maka pangangarapang ko Allah, ang siran maka tepapay ko Allah, ang siran maka balingan ko Allah, ang siran maka panarig ko Allah. Yan ang hikmaw no Allah. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabi. Mana niya nasuwala na subuan niya so ingad. Naibsubuan niya nun na nabi. Nagyang ito nabi na egal ba kaya naipang doon niya so agama, naisa pa riyan so marata. Ituro yan so benar, naisa pa riyan so marata. Yan ang igal ba ko nabi. Na miya matay so mga nabi man to. Nasisan mamuso Quran, na mingidaptar so hadis. Naayasangan ng mga umat o Rasul sallallahu alaihi wasallam so mga ulamaon na ipangdo iran so inipangdo o mga nabi. Payagan iran so payag o mga nabi. Nasi matitimo ko mga tao operati at akad. Na oras sa marati sira napti ko de so kapag intas iko ingat. Na oras sa pama na sumapaksiran. Kasupak niran so Quran na gusto hadis. Kung kapak ang gugulalan niyan si kudirong kay pamangdaon na gusto kapayagaw ng mga ulama. Naipituro Allah akhadna ahlaha. Siksa na miyatig wallahu ta'ala. Bil ba'sa'i wad dharra. Saya buto na wala asuntero niyan. Apakah siksa niyan si isang mga tao na dua. Paganero na al-ba'sa, marga na kakuyagan. Ikadua na abdarra, imbar ang mga panyakit. Nagyanan mga bangsa amin, amya kaplagid sa so kafir ako sa Muslim. Amya ka datar sampun so baradusa gusto barasimba. Bata bilabaw sa nga kaya pangataling mga COVID-19. Kakiala gusto niyan so barasimba gusto baradusa. Silta niyan so mabagra gusto malubay. Miya quarantine so Muslim na ayamala na so mga kafir. Nakiyaklosa so mga galbok ka mga rarata. Anaming irakis so mga pipiagalbok atama mga masjid, mga madrasa, mga turil na kiyaklosa. Miya kaplagi-lagi sa mga tao. Nasi miya kang bida-bida sa nga ito. Kapusa na ayat apitur Allah la'allahum yaddarra'un. Sa mga Muslim, mga barayma na miya narik ko Allah, mitapapay ko Allah, misumilibutan ko Allah, tiyawagiran so Allah. Nasupman sa mga sabaad na mitubat ko Allah. Wayagal bakyan na kapriba na guminak mariba. Wayagal bakyan na kapamangko na guminak mamanko. Wayagal bakyan na kadagang sadrag na guminak. Kaya mili niya na ngaya akiamantian yan sa social media ngaya ngibo na patay.
Gaya nga igato sa napatay. Nami alak na ini kalkian su Allah. Ini tapal kian su kerang itu Allah. Naminggil buk sama pia. Nami kapia-pia pengasi ini pantag wala si Ramadan. Allahu Akbar. Naon ada mana mga tabad miya mulok. Dadin maalin. Coba tadian. Nadua niya. Kanga ino na dad na rason yan. Kasiyuguan wala sa sundar. An makainang ka, nada makainang ka. Nagyanan mga bangsa miya, mga urip na Allah. Nga na dua miya aloy sa ayat al-ba'sa wa dharra na dumadait sa ngayon masatan. Sisi man to sa ngayon masatan. Nailan niyo so kawiyagan. So mga driver sa mga townis, mga payong-payong, mga van, mga marambarang adin driver na ipumasero na yaklosa. Nauna andam ya ka anto na mga day imingi sampi uno tao akawiyagan niya. Di benar emana niya bubutonan wala so krisis sa ngayon masa. Nasama muso pemang daw kung mga madrasa gusto maturil apsu kaya sira nun. Ayaran sa sanaan. Nakiakalosa sa pemang doon nila. Allahu Akbar. Nagyanganan na mga padaga. Adirang hilkan sa mga postera. Nakalakaan nila pa na makapupung siran, makapamask siran. Na miyak ka ito customer. Allahu Akbar. Na naplasan ka na nga na barang-barang ang mga galbok. Mga kapag-opisina. Nakiakalosa. Benar, nakiakalosa sa mga club. Yaklosa sa mga galbok ka, mga kandarwa ka. O gaid na rin, mga raks. So mga pipi agalbok. So mga masgit na mapapanu abog kada pakaraw masgit. So mga madrasa na miyama din so pining na de pangakaw pining. So mga turil na miyama din so palangag sa Quran na de nga pining. Ang kaino? Nagi anabyuto na wallah. Apa kayo nang kaantanon yan na ayasangan tanoy man to, nama magugupat tano. Sama kay nang kasuda makay nang kabakalo-kalo na bawiin wallah. Ipuro wallah. Kuan wallah. Pakaawaan wallah ngay apanyakit. Anda ba ini na makasasambler katano. La'allahum yadarraun. Yan ni hikma wallah. Para katano amya marati ya. Kagya ngaya anda ba ini na virus sa kapapantaga di man to na rahmatun lil mu'minin. Limorktan ko Allah. Anta na makatubat. Anta no kang bagu-bagwi so kapmura o katano ko limu ko Allah. Si kuya mana yan, tanatanaw kagagawa. Ya pura katano sa limu ko Allah Arabul Alamin. Nanay no. Sumamuso. Di niyang amante sa social media nga maso so mga suranga. Si sa Amerika, sa Italy, si sa China. Apalay na mga ala irarangit ko Islam. Nanggipo na piulang kirano Allah. Naipang nintano si ikwala na aya piulang kirano Allah na lang marata ipuso ama rumiridu si ikwaga matan. Pamang nintano si ikwala subhanahu wa ta'ala siya pantano niyan nitano maanud siya nga edegan sumasagad. Siya nga typo na sumasagad at typo na COVID na ditano ron maanud kaya mataan na makaligtas tano asabab kulimu wallah Arabul Alamin na aya ano din yan na lang marata ipuso arumeridu si kwa gamatano. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.